Pre, naanata. Asa maron sila? Igmata inyong mga mata. Kay kini atong katransak, dili ni basta-basta. Timan ininyo. Og wais sila. Mas wais ta. Paabuto na lang nato sila. Boss, naanak ko sa binyo. Dam, okay na diri dam. Klaro na kayong target. Ako ray bahala nimo. Boss, pag igmat diha, kay muduol nako. Dam, kompleto ng unit. Pasig mais kami ana mama. Unsay pagtuon niyo sa kong busing? Scammer? Naniguro rami dam. Kay dako nga kwarta ang nakasalalay ani. Ang kwarta, asa man? Yara, walang labis, walang kulang. Ang mga pusel, asa man. Diara, kompleto ni. Batos, i-check sa dito. Okay boss. Ops, ang kwarta. Before na ko na ihatag, kwarta sa daan. Boss, murag wais ning bayhana boss. Ayaw kabala ka. Kay pag human eh, kabalo na mo unsay buhaton. Sige, magsabay ta. Karon, iha pa kung tama ra ba. Nganong kulang ni? Gibinuangan mi ninyo, wa mo kay lakin sa akong busing. Dam, unaw na Adam, ikaw ra isa. Tulumi. Ha! Basig nagtumog ako ra isa. Boss, pagpabuto nako, sabay eh. Copy dam. Batos, ang kwarta dali ah. Copy boss.